Pogi-pogi. Ay sus. Ay sus. Ay sus, ang pogi-pogi na yan, ha? Ay. Pogi-pogi. Pogi-pogi. Antok po yung pogi-pogi namin na yan. Ay. Ay. Ay sus. Ay. Ba? Taas-taas ng kilay niya na. Ah. Pataas-taas naman ang kilay niya na. Hello. Hello, Bunsoy. Hello, Bunsoy. Ay. Ayan. Tumatay ka na naman, ah. Tumatay ka na naman, ah.